Yo, what's up, mga katibak? So nibalik na po si Jung Yuboy Tibak. So taw-taw sad ko wala naka-upload og video, mga katibak, kay busy kayo sa life. So karon, mga katibak, na ako diri sa barangay hall, mga katibak, kay naay okasyon. So basta ingana nga naay okasyon, aw adtuon kana pa ba nga libre ang panihapon. So diara gapila na mi, mga katibak. So taas kayo ang pila, mga katibak. So bintaha na dulduon ako gamay oh, murag gusla na ko aning dapita ba. Oh, dira oh, pinakakusog nga mamakalay sa Badbad oh, mga team Mamakalay Boys. Mo na silang mga kusog mamakal sa Badbad. Oh, dira gihukad ang humba, ayay najabbo pang giahak ni malasa ay nayabbo gipunit punit punit ta. Kay saya. Oh, dira ang gwapang mamakalay og tamo-tabon ba siyang nangon, mura magdi mamakalay og porma yun unsa man siya. Ah, dira tinuod nga makalay, ah, grabe pahat sa kanaha no, grabe puno ang plato. Ah, dira ang kanon no, kanon sa Jollibee oh, puno kayo kay isa ka planggana. Oh, dira duha ka mamakalay oh, nalit mga buing oy dis gikan eh, wa ni kahiring ba kay nadugay man oh. Oh, dira og bitbit na sa kanahan oh, grabe oh, bahat ni oh, pansit oh. Hala niya bahaba ang buing oh. Aw kana gyud kay kaon jud tama kay tagsar ta makakaon og libre. Oh yeah. Oh, dira mong sud ano pansit, humba, nay minudo, ah, dira mga gwapang mamakalay oh. Unsa mura man nga busog mga pormahan eh. Oh, dira kanon sa Jollibee oh, grabe sa kaplanggana oh. Oh, dira gibahog na sa kanon ay di pa ko palupik oy, gigusla na ko pag-ayo. Ayaw gisugdan na ko mikos diha oh, mga kanon oh, pansit oh, humba diha oh. Pagkalamiag gyud diha ni oy. Oh, dira gihungit na sa baba oy, dira gikit-kitan pag maayo, kalami, kit-kit diha. Kanam na oh. Pagkalamiya sa humba oy, samot ah. O dira wala pa man nahuman ang buing og gusla makayog taman og oh, grabe to ano. Pun sa humba diha kana. Ikamot-kamot ang kanon diha. Punis kanon kuha sa humba ah. Lamiag ning humba eh. Samutan na imuhang tunga. Ah. O dira ang tuba eh, di gyud sa mawa pa sa karne ang sudan. Hala, gitunulan ko sa buing oh. Ah, kidawaton oy kay grasya na na. Ah, tilawan sa akong lami ba. Oh, okay. Tanawa ra gud ni oh. Napil jud ko silang makalihukan diri ba. O wara ko na oh. Gilibutan jud ko tulo ka babae ba. Oh, ingana jud ko kagwapo oy. Hala oy, nisabak man siya nako oy. Kaluoy nimo, Inday oy, natikangkang man ka diha. Pagkaluoy oy. Oh, okay ra na, Inday oy. Bawi na lang pud sa sunod nga dula. Napa may sunod. Awa ra gud ni oh. Giilugan jud ko sa duha ka babae diha ba. Awa oh. Si miipit ko oy. Aw, ipit oy. Anga oy. Oh, isabak na gyud ang usa diha oh. Jesus, kakangani na jud ni basta sobra ka kagwapo no. So nahuman naman ang dula. Di ara ga disco ng mga buing oh. Oh. Mao ra ni nga disco nga halag kayo ang suga oh. Oh, grabe tatay oy. Grabe jud makasayo basta makainom og tuba. Mo manggawas yun ang mga tinaguan nga moves oy. Tanawa, grabe ni si tatay makadasayaw oy. Pitik diri oh, pitik dito. Oh. Cha cha cha. Oh yeah. Oh, hala oy, ni kanta man ang iski kagawad oy. Tanawa ra gud ni oh. Tawag ng tanggalan. Grabe. Pagkasuga, pagkasuga. Are, mama. Ay, mama ba? O pagkamaayo ha mo kanta ning tawhana eh. Pwede na jud pang tawag ng tanggalan. Daog jud ka. Aw, hikapon sabi kung dako na ba. Aw, dako dako eh. O dira na nga pakay sa tugba oh. Dara ka disco ng mga kanaha ano. Oh, di na matabang mga moves diya oh. Mga veterano ka yung mga moves ba oh. Si Pinito yan oh. Oh, grabe. Grabe. Di na matabang eh, si Pinito eh. Way makakopya ng mga moves niya ba. Oh. O di raw ni sayo na po si Iski Kagawa do, di matabang eh oh, taka talented eh, maayo mo kanta, maayo po mo sayaw eh. O dara si Boy Tulits eh, napakay na. Oh.